Ang atong langitnong amahan, malipay nga maminaw sa atong sinsirong mga pag-ampo. Pero naay tulo ka rason kung nganong dili niya tubagon ang ubang pag-ampo. Number 1, dili gusto sa Dios nga balik-baliko nato ang memoryadong mga pag-ampo. O basahon lang na gikan sa libro. Gusto niya nga kinasing-kasing tang mag-ampo. Dihang mag-ampo, ayog balik-balika ang samang mga pulong. Number 2, di ta magdahom nga tubagon sa Dios ang atong pag-ampo kung ang atong gihangyo mao ang mga butang nga dili niya gusto nga atong buhaton o makuha para tubagon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Siguroon nato nga ang atong gihangyo dili supak sa giingon sa Biblia. Dihang nangayo mo, wala mo makadawat kay nangayo mo alang sa sayop nga katuyuan. Number 3, kung gusto natong tubagon sa Dios ang atong mga pag-ampo, kinahanglang sundon nato ang iyang mga balaod. Pero kung naatay nahimong mga kasaypanan, mahigugmaon tang pasayloon sa Dios kung magbago ta ug maningkamot nga lipayon siya.